Mga igsoon, ang atong celebration karon gawas nga mag New Year na ta. New life. Bagong kinabuhi. Day of the year 2026. Gadia kita. We are praying and hoping ugma na ata. Bisan og wala kay imo karon. Ang gugma o grasya sa Dios dugay na niyang gihatag kanato. Unya nga mga grasya nga imong nadawat. Dili lang kay material things, ang tanan gyud. Mauna nga kining tanan dili ni swerte-swerte ha. May swerte din he. Grasya. Grasya ang tanan. Ay sa